Sa unang pagbasa klaro ni San Pablo nga dili ta maluwas pinaagi ra gyud sa pagtuman sa balaod, kung dili pinaagi gyud pagtuo. Lingiyay mong tupad na nituo bagyod ka nga maluwas na ka. Ana kay usahay moingon dayon kanang naay mamatay nako unsa may inyong hunahuna kining patay tuwa na ka ni sa langit o tuas impierno. Wa pa jud ko kasuway ganito bag tuas impierno. Ang tubag yun tuas langit pader. Ana alamin na ana diya sa minteryo kanang death anniversary nya magmisa. Ako kani kang atong gimisahan ron inyong paminaw asa nakahaniron tuas langit o sa impierno langit pader. Ana inig pangutana nganong langit man buutan man ni siya pader, di man gini siya magbinuang kusog man ni kay siyang musimba. Ang pangutana, mituo ba siya ni Kristo isip manluluwas? Kay kita ra ba ang atong pagtuo nga kita maoy manluluwas? Kusog kay taana mo na paningkamot gyud, hala gyud paningkamot kay kita lagi mo'y makaluwas. Unsaon na lang padir og dili ko katrabaho. Amo na daghan kay diri magpatabang padir. Tabangi kog ampo nga makatrabaho ko kay kun di ko katrabaho patay gid mi anis gutom. Nga nana ba? Di ba? Murag mga manluluwas. Ambot ka ang mga kandidato karos barangay, sugod na ba sila kumpanya? Di ba ka sila magsigig pasalig, ako'y muluwas ninyo, kanidinhim, ako ning luwason, kinib, ako ning luwason. Hilas-hilas lang mo. No, kusog kay tana. Matod pa ni San Pablo, kitang tanan wa gyoy angay ikapagarbo. Kanira baron pangumpanya kusog sa kay mo pagarbo, ako'y nakapahimo anak, ako'y nakapahimo, ako'y nakapahimo anak. Ang pare sad moingon sad, ako'y nakatukod ani, tungod din ako na ana ni. Wa tay angay pasigarbo. Matod pa ni San Pablo, ngano man pulos ta nakasala. Kanang sala mga igsoon mao ginay mo banlod nato ngadtos kalautan. Nya kini sang atong kinabuhi dali ra kay ning batawag to baghuyang kayo. Kanilang akong tingog awa gahapon kusog-kusog gining tingog awa pagkayo ni siya mapagaw hibong lang ko pagkahapon na aksyon na mag struggle akong tutunlan, nagmisa ko struggle naman. Wa baka ni maamong sa akong pag-blessing sa mga kandidato gabi. Kusog-kusog po man to gabi. Wa baka to'y akong giblessingan at to'y yawanon kaayo niya ni sod garing yawa ba. Ubay-ubay man gid sila diri nagpa-blessing. Lipay sa kay ko pero kusog pa man to akong tingog ato. Blessing ko. Paghuman meeting ko sa mga contractors anang atong kumbinto diha kay ga-align sa trabaho, nag-anam na magkawa akong tingog pero basin sa dito tos mga contractors, mga buangon siguro to contractors, tabok na rin ang ilang iyawa. Ang ako lang bot ipasabot ba nga kining atong lawas dali ra kaini nga mamatay, dali ra ning mawa, huyang kayo ta. Mapando lang ta nya madus mo parok imong wa na dako na kay nagkausaban sa imong kinabuhi. Munang dili gid ta manluluwas. Ang manluluwas maura gyud si Kristo. Muna adto ta motuos Ginoo. Pasabot nga wa tay buhaton nga dili nato ihalad
sa Ginoo. Diri sa atong ebanghelyo niingon si Kristo nga silutan gyud mo tungod sa inyong mga kaliwat nga mipatay sa mga propeta. Nya kamoy naghimog mga nindot nga lubnganan tuan na dito sa Jerusalem kanang magdulhog na tapadong adto sa kanang ilang gitawag og katubitang giagian ni Kristo pag suod niya sa Jerusalem katong kanang binditas lukay nga magsigig warawara na na dihay daan pag adto na mo dapit diri sa tuo mating ito daghan kay mga lubong ba mao kuno toy mga lubong sa mga propeta. Dito tingay ito si Jesus nagtanaw sa na inyong gipanghimuag lubong panahon pa tong Jesus mga 2,000 years nindot ba sa tanawon pero gisawa ito ni Jesus ingos Jesus kamo mo'y gahimos mga nindot nga lubong unya ang inyong mga katigulangan mao'y nagpatay sa mga propeta nga inyong gikunuhay gihimu-himuag lubong dili na mo'y makaluwas kung dili ang pagtuo sa gisultis mga propeta. Unsa may gisultis mga propeta, unsa may gisulti ni San Vicente Ferrer, unsa may gisulti ni Jesus, unsa man biyai ang inyong mga sala paghinulsol dili na mawa pinaagig kwarta, di na mawa pinaagig pagdaog sa eleksyon, dili na mawa pinaagi og achievements paghinulsol. Unya unsa may resulta kung maghinulsol ta? Unsa may resulta? Mahimot ang mga manluluwas kauban sa kaluwasan or tigdala sa kaluwasan gikan sa Ginoo. Muna paghinulsol ni San Agustin sa iyang kabuang suna nahimo na siyang buutan, nagdaan na siyang kaluwasan sa kalibutan. Paghinulsol ni San Ignatius of Loyola gikan sa iyang pagkaambisyoso nga pagkasundalo nahimo na siyang tigdala sa kaluwasan sa kalibutan hangtod karon. Paghinulsol ni San Pablo gikan sa iyang pagkamanlulutos hinulsol siya siyang sala nahimo na sad siyang agianan sa grasya. Sige lingay mong tupad ingna unsay imong angay hinulsulan. Kay basig wa na siya kibaw. Ina unsa may angay nimong hinulsulan. Isiglan tag bantay ani kay naa man kitay mga sala matud pa ni San Pablo kitang tanan nakasala maghinulsol na ta aron muhag agi dayon ang kaluwasan. So sama pananglitan aning ato mga projects dinhi nagsigitag baligyag mga slots. Siguro gyud ko nga ang namalit aning ato mga slots nakahinulsol na ni silang sala. Kay guwapa ni sila kahinulsol, di gini mamalit. Na may daghang naminaw nato, malingaw ra, lingaw kay kuha ng pader. Kutob ra sila diha, pero di gyud mo palit og slot, nga naman gibabagan sa sala. Labigin ng sala sa pagka-materialistic, kanang sala sa pagka-warrior, kanang pagka-mabalakon, sala sa pagka-ambisyoso. Mubabag man na sa atong generosity. Pero salamat sa Dios kay naagi padayon nga pag-increase sa atong halin sa atong holy pads para sa atong national retreat of priests karong November 7 to 9. As of yesterday, ang atong halin sa holy pads niabot nag 66,269 kaslats. Pakpak. Nag-anam nagkajutay, no? 33,731 na lang ang kuwang. O niya, sa ato sang 30 slot challenge, kaning tag 3,000.
per challenge. Nakadawat na putag as of yesterday 740 ka 30 slot challenge. Pakpak na sad. Sa ato sang investment slots kaning DSAP as of yesterday na natay 84 slots nga halin. Pakpak. Onya sa 84 slots na natay 61 na actual cash investment. Malipay. So, basin og mapuhon, ato na ning marimit ang atong partial payment. Basig makahatag tanig mga 30M siguro partial payment. O di gamay na lang tagkuwang. Di ba? Mura mamugwa, malipay nga. Mao lagi na, basta di mo palit. Basta di lagi mo palit, digin mo malipay. Pero congratulations sa tanang namalit niya. Naapa may 56 ka DSAP nga available. Hala, kinahanglan na lang tag 56 ka tao nga mo invest og tag 500,000 pesos. First come, first serve na lang ni siya. Ako lang ning gisgutan kay dagko kay ning ato mga proyekto. Dagko ba? Makaingon ta nga murag imposible mantingali ng mabuhat. Pero kay Ginoo may gasugo. I believe nga gisugo radyod tas Ginoo ani ato ning buhaton kay ang tumong alang mas kaayuhan sa katilingban, dili kaayuhan sa particular person. Kung dili para gyud sa atong parokya, para sa archdiocese, para sa ato dinhing mga katilingban. Mao ni siya ang kaluwasan. Dili kita mao hinungdan, dili ang atong kabuutan, kung dili ang atong pagtuo ug ang atong pagkamapaubsanon nga magpagamit ta sa Ginoo. Kay mogamit man gini siyag mga tao. Ang atong giingon sa atong salmo naingon ta diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Angay gitang kaluyan tungod sa atong pagkamakasasala, pero iya sa tanggi himo nga agianan sa iyang kaluwasan. Atong iyampo ang atong mga kandidato, mga politicians, labi na sa mga barangay level karon nga eleksyon nga muilaon ta sila nga agianan sila sa kaluwasan, dili sila mga manluluwas. O hinaot unta nga sinabtanay sila, maghiusa, magtinabangay, kay pulos man sila agianan lamang sa kaluwasan. Wa untay magpagarbo nila nga magsigig pagarbo nga siya ra gyud mao'y labaw sa tanan. Kay kitang tanan way kapuslanan kun wa si Kristo. Muna anha kita motuos Ginoo dili sa mga politiko. Ay mugtuan ang mga politiko ug magsulti-sulti na sila nga maay sila ay tuo ni Kristo nga mugamit gid siya usahay og mga politiko. Mo na itong iampo. Sige, lingay mong tupad na dinata mo tuos mga politisyan na. Pero atong tuuhan na sila gamiton sa Ginoo. Adto ta mo tuos Ginoo, dili nila. Pero mo tuo ta gamiton sila sa Ginoo. Mo na'y atong himuon. Sige, manindog data.